Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Kasakit. Ang batignaong gisakitan. Sige din, dili sa inyo, no? Grabe. Kisa mo, diin kamugikan. Gikan mi sa akong pinsa. Ug gisuyop mi og alimpos paingon dinis inyo. Hain karon ang gamahan ng perlas. Oh, ha? Kumana gyud ang pirlas ni Nikay. Perlas ni Nikay. Oh. Misulti pa kong pirlas ni Nikay nga wa man kay. Misulti ka. Uy, Nabati ko. uy. Miingon ka. Kamahanan gyudi ay ang perlas ni Nikay. Ah, mau ba? Nasipyat tingali ko sulti. Nasipyat ra ko. Hain karon kanang Nikay. Wagi ko may bawa na mahal nga hari. Nagabuwag-buwag mo gun mi. Ay, grabe. Mo di hari ka kay mas grabe di mo ha. Magkamatay mo ng bawas mo baba mahal nga hari. Pag ako Uy! Ay! Akay! Ay! Mahari! tahurak. Tagitahod dito ka. Suli! Grabe ha. Bunugan ako ni sila daw eh. May pagwapa ko ni mga matidigman tidak. Di na ko makaliw sa akong lawas. Patay na kikain eh. Ikay, okay ka lang? Okay ra ko, Elmo. Oy, maura ba na namatyan sa Ginoo kanang hung. Ah. Pabati ami aron dili mo namo kontrahan. Ayaw ka bala ka, Lola. Wa ko maghunahon og dautan batok nimo. Naghunahon ako sa tong sitwasyon karon. Aw lagi. Murag anhin na gyud ta mapundo din hida. Anhin na gyud mahunong atong edad kung dili ka maningkamot ni kay. Naningkamot ko, tay. Ayaw lang una mo pagdali. Gusto kong mahibaw kung unsa nay nahitabo ni Toto karon. Nabala ka na kay kong Toto. Okay na tong tawanan ni kayo eh. Leading man, magkuno to siya. Okay na to. Naman sa leading man nga mamatay sa ending. Alam di Ilma. Ah, Mur makuha may bawo sa imong gitrote. Akong apo ng imong gitunga. Sana naman ay bunugan ako ani. Bunog na kay ko. Mahal nga baho hari. Hain ang naggunit sa perlas nga gamanan. Isip kong balik sulti. Ito aligis kalasangan. Huwag ko kay baho kung hain na sila. Ha? Agay. Sus. Tip lang ka musukol. Lambi. Buwag. Sulintin ako. Sige, musultin ako. Lena power boy. Baba boy power. Si Nikay, tuwas kalasangan. Kau ba sila si Elmo? Kana si Elmo, mahimor na mong ilaw sa buhaya. Ayaw lang to si Nikay, kay tuwa man ang pirlas nga gamahan na niya. Pagkayapuyap lang ko. Teka, hindi na madabong na kay ko. Ibalhog siya sa prisuhan. Dool ni Bakukang. Ha? Bakukang? Oy, unsa man ning mga tawhana oy. Sa man na wa matay ni hatagin nila panihapon. Aw, mamatay na gyud ta ini. Guto man eh. Saba ka niya, ikaw lang uri kamatay na andoy. Uy. Aton ang dawaton god. Dawaton na to daan nga mauno gining atong katapusan. Ignasik ha! Ha? Oh, Lola, ayaw na lang mo paglalis. Dili ta makakaon kung maglalis mo. mao na ron. Kamatay lang imo diha. Duya ka.
may nauna-unaan ko. Hoy! Mga sundao! Pakan amin ninyo, oy! Hoy! Tugpo imig panihapon dire! Gutom na kayo! Hangad mo sa ibabaw, oh. Miabling ibabaw. Makita na ang langit. Hay! Hay, kung kinsa magtang naa sa ibabaw! Hatag ito mo sa pagkaon dire, oy! Gutom na taong kayo! Oh, uy! Mga prutas! Dali mo! Manguha ito mga prutas, oh! Di alang kalikay, ha? Ako na mo kuha sa makaon mo. Bawa dia! Bawa! Sabi ka niya, Andoy, magpalaw, sabi ka ni Elmo. Ha? Maliding man magyunis Elmo bakon ato ng pasagdan. Ay, manguha ko ako makaon eh. Oh, apili ko ha! Kaya hindi ko makasukol o ginilugay niya. Ay, ayaw lang kong awaya, aron kuhaan takag O, saging. lagi rin na lagi. Pagka pinaglang prutas ha, di ka saging lang. Hoy, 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 hoy! Hey! Ayaw mo, paghinat ko, hoy! Lola, Oh, unsa na kayo nahitabo ni Toto karong orasan, no? Usba na siya ng dialog mo eh. Sige, nagagra. Ilisi nag... Nye. Misunod ang kulok ko na. Ay. Saan naman taon mo eh? Wala lagi mo laing naibawaan, ha? Nabuhaton. Kundi, birahon ko, itokmod ko. May mamatay sultihan ako ninyo. Musamod ka nagkabaho inyong baba kung di mo musulti o dagan ba? Gre, lagi po no. Ngi lagi. Ingangi. Hoy! Ingangi ba? Ay, makalagot mo tanan pero nalingaw ko. Kung dili pa lang kuliding man, ay, dugay rin siya kumingog. Ngi. Uy, hala! Ikaw na nang bruha! Ha? Nung niyam ka din eh! Uy, ilan sa kang dinakpan? Ops! Ay, pagdoon ako. Ay, ayaw yung doon ako. ayaw, kahatlok. Dili pa ni mo oras karon. Dili ka pa mahimong pagyon. Hindi ko kumahimong ba't yun? Kay lading man good ko. Liding man sa imong otot. Aray. Kumaon ka ka. Kumaon ka ng media. Di angay na mo mga media kay barangan ko ka. Pero, ganong niya mga din eh, manay. Nganong magnanay man kanako, dili man tika anak. Manay na, pagtahod na sa mga tiguang. O ikaw, tiguang naman kanya. Brag, tagway na mo, ungo-ungo mang gamay. Mas angay kang tawgon og ongs. Kana, muhilom ka. Kay ako kapang giobserbahan. Kinahanglang hikapon ko ikaw. Aron mahibaw-an ko kung unsa ang naa sa imong huna-huna. Kinahanglang mabasa ko kini. Sugdan ako sa imong dunggan. Kinahanglang makita ko ang tananay mong nakita. Dali na, Elmo. Manglakaw na ta. Mikay! Ako yung angay makuyog ni mo. Kaya magbuliting man. Kontrabida ko na si Elmo. Mikay ay kong ibilin dire. Uy, muro kagabayo. Barangan tuod ka, pero muro kagbayo, kabayo mo katawa. Ang sa kaongs, nangus mo ka, ha? Lain na namungus mo, eh. Uy, Dili gyud mahimo nga dili ka mo ang naguyog. Ug ang tigduma sa perlas nga gamhanan. kadili tabitaw. Bosa, tabangi taon ko. Tabangi ko, sulti atong batignaw nga hari. Nga di ko niya angay prisuhon. Kay lutuan ako siya. Lamian kay pagkaon. Kanang wa pa siya kasukad makatilaw ba?
kanang mga hari nga bati kay gnaong angay na pagkanunog lami. Tinuod ka. Wala. Haring Gwapo! Kumusta? Purma o. Dutag lakta no. Mura lang di kimpang. Mahira mong pamati karon? Nakao na ka? Naka-CR? Nakapanaghoy? Ha? Unsa na'y nakita mo ni ining tawhan bakukang? Wa sila maguyog o ang nagunit sa gamahan ng perlas mahal nga hari. Ikaw, may kinudahan ka ba kung hain karon ang maong babay? Nagduda ko nga nagpaingon na sila dinhi. Oh, uy. Mo ba? Nasigpatan sila ni Zelda nga nagpaingon dinhi. Apan kalit lang silang nahanaw sa kakahuyan. Oh, Buhata ang angay ni mong buhaton aron mahibawan ta kung hain ang babay. Gibati ko mahal nga hari. hindi magibati, Ongs. Gibati ko nga ni ara sa atong dool ang nagdakaron sa perlas. Ay, ito nas dagat, oy. Pero las good to. Gamahanan na ang maong perlas. Oh, yung bitaw ko? Oh, karaan. Ikaw, Ngano ko? Ngano mo ko? kinahanglan, itambog ka na slinaw sa mga buaya. May noon. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!